Balikan niko, balaw niya. Bukit tayo deh. Kasi Sparis dito. Kasi Sparis ba? Ada dito. CRC dito man dito bang dito lang pa. Dali na daghan mga lastres. Ang interview may Muslim. Ano ya? Pwede daw ka mo minyo. So, good morning na atong mga kauban dere sa. Uy, also naman nga. Wa ba mo ni hindi mo na interview sa akon? Muna kuya na ra ba ka? Kano sa inyong kuan? Kuya. Di man tayo ng March 8. Pakita dito. Hey guys. Hi guys. Di man tayo ng March 8 meeting man na GMA mo. Mag-gym mo. Silo. Na namin no letter of spouting. Mayo. Mayo di ay. At least ba? Usa mo oras diri naka-deploy? Alaon naman to nagsugod. Alaon na kapin. Alaon nambok lay ka sir. Pas level 3 nambok uy. lagi ka. Ikaw ba si Bumba sa asawa? Pas gud mag level 3. Pas kayo no? Diretso. Gani nga nagtanaw ko iko. Mating Tumang diretso. kadlaw naman na niya. Mao pa paghigda nako. Ako balik Kay Rubing ko dito. Kami nagsura-sura pa ni Ban Carl to sa gawas. Tay, sunog tay. Di ba ipaing pa lang to, way sunog. Tulog ta balik. Pila gyud ka balay inyong na kuan dito? Estimated na naginas mga 200 to. 200 ka balay. Gagmay mga balay. Murag ko ano mga badyaw ni sila no, mga badyaw. Pero yung mga 300, pero ang record pa lang 100 plus. Isa daw makigminyog badyaw, bayad din nila dai bayad. 15 lang gang guwapa. Ba? Kapag mo si kanhan iPhone pa. Yap, ayang asawa foreigner. Dato balay ko na ng mga badyaw. Matot pa nila mga dato. Si kanhan lagi daw 15,000, bayad ka 15,000 si kanhan. So doon pa day kayo dito? Imong ka broadcast. Dara eh. Okay na yun. Ganun, mga ganun, guwapo ganun. Sika na, lagi niya. Pwede na ka magpapa, ganun na may anak. 100. Pwede mga 100. Estimate lang, mga 110. Anak? Record pang record. Record pa, pero ang kuha nito. Wala pa man, mampuro siya. Pero si mampuro siya yung mga 200 daw. Di ganun, yung siya. Sir, confidential, may set namin sa GC. Yung siya wala may nga sa GC sir. Oo, gusto ko yun din. Tawag ko si Claude Grisa ko yung remark. Yung mga pang-BFP. Hindi dapat ko lagi. Sila taga-engine na ito mo hatag ano. Sila may nasa site. Wala ka nagkabulingit. Ha? Wala ka nagkabulingit. Wala. Kuha mo. Di mo naman i-ride. Hingkon lang mo. Bagat man eh. Hingkon lang mo. O mga state ano. Kamo lang nagkwento siya. Sa musunog sa mua, sila pupuatin. Ang singkol dito, kamo hingkon sa singkol? Singkol sa Maracas? Sa inyo damit ba? Off ni? First off to na mo. Hindi, katong aso dito dapit sa kuan. Ganina ka buntag. Adit ka mo kada sir? Dito ka rin. Katong kuan gapon sa dapit sa temple. Namo toy hing aso. Sunog ito. Walay katong sa may temple, walay ko. Likod ba likod? Wala man gayon. Pero ugma operation dito. Ugma likod sa dito. Katong kuan ba nasunog ba? Magpas na ta clearing. Kasi pahawa magid na sila dito. Magbayad naman ang panghawa. Ako lang dahil man. Basta sila way musukol eskwelahan ba. Okay na. Man, ABC man lang sila. Badyo 1, Badyo 2, Badyo 3. ABC man sila. Sa una katong nasunog, dito po sa unahan katong Lawis. Lawis oh. Ibuok mo to. Nagka-cover ko atong sa Lawis. Diri niya to. Patras may balhin mi to SM. Wagi paog daw di mada. Oy. Hindi ka. Dapat kayo. Grabe itong Lawis na kamoy dako. Dako sa toy. Nakahatod mi dito bugas. Pero muhatag mo bugas diri. Tapos mga kungan, mga pinili raman po to. Sumambalay ba? Kulang pa mi para mo tukod. Ada. 22 man daw, napami 14 pa. Kinala kay 22 ka bok. Yung mga tingon. Pagdudo. Ambang gubot-gubot man sila dito.
Pero so, atong nag-join pa lang ko atong second eye sa kuha na trip sa kuha, tripping sa kuha ba. Dandala ni makro man to, tama man ko. Wala. Gana siya ipatak ta. Di man ganahan. Di oy. Tama si Sir dito, Sir Jay. Si Jojo may kuha na nagot. Okay, live ta mga higala. Karon mga higala nata sa nahitabong sunog kang ganihang sa tong rasa gani konsehal. More or less base sa ato mga pagdukay-dukay pag-research nato siguro sa mga pamahayan sa pagpila ka mga victim sa sunog nga nahitabo. Ang uban moingon nga alas 12, ang uban hapit na mag-alauna. Ang nahitabo nga sunog dito sa may sitio Navat, dito ang ato makaisunan ng mga badyaw. Badyaw. Mga pipila man ka buo ka sa imong estimate lang konsehal. Ginhawa Dilpin. Karon padayon ang registration, padayon ang pag-intake din tanaw na to ubay-ubay pag daghan gyud. Wala tay kanang wala pa tay final figure. Wala pa tay final figure kay padayon pa ang atong DSWS nga niresponde dayon alang sa paghimo og registration sa pipila ka akon pila ka buok ang totally born, pila ang partially born, pila ka buok pamilya o pila ka buok individual, pila ka mga bata o pila ka babae, pila ka lalaki. Yes. Sana sa mga importante kay record nga basehana nato base sa aton nga gihimo sa DSWS. Okay. Unya way natala kons nga kinini ang nabay na paso mga nakalas wala bay na kuan. So far sa atong pagsusi wa pay nakita o wa pay takot nato nadawat nga dunay mga casualty. Niya kanang mga garas tingali nga atong basihan ana pod tingali gumikan sa hinanali nga panghitabo tungod kay uban in town igo na lang nagkamata tungod sa singgit nga dunay sunog kani ang mga ubang inahan nga pangutana aron pagluwas sila mga bata ilan sa dito sa dagat mao ba kaluoy pag luwas kay usay naabungan man dito na ka sa inner portion so kung ang sunog di ana sa imong gawasanan so ang may tabo adto na lang kamo dangop dito sa may tubig para maiwasan nga di mapasok maiwasan o gabaluwas ang mga bata unya sila pod konsehal kanang kamao po ni Manlangoy kay di ba badyaw ni yes, komunidad ano mao ni sa atong nakuha nga information ngadto kanila so therefore ang atong kagamanon sa syudad sa Sulugbo maningkamot pag-ayo nga ana karon gihimo ang intake ikabautan sila sa mga kahimtang nga dili mawanan dili mainitan unya atimanon ni sila sa nila nga supply sa pagkaon o ingon man unya ang ubang mga kits nga gikinahanglan para sa atong mga fire victims maningkamot alang sa pagpagawas unya sa ilang financial assistance. Okay, salamat kayo Ginhawa Dilpin Francis Espares. No, salamat kayo nga nahinabi kanako karon kay sayo sad kay gastanan. No, murag tanaw nako apdo kay tog usa ka oras sa diri nabot. Patay panghimutaan. No, sayo kay kadiri unya uptick yung guys tanan sa mga kwan dol-dol. Di asa man ang imuhang kwan, di ba kiyot inyo ang kiyot kiyot nato diri ana. So sa diha nga nakadungog ta nga dunay tabo diri. Uptick kayo. Wa na gyud ta kamata Ginoo, nakamata pa ko kalauna, di ana ko kalauna pa. Mo na gingon niya konsehal nga Ginhawa Dilpin gyud kayo, no? So ang ato lang mao na ako ikabalakan ni Tawsan. To tell you frankly, ako na ikabalakan nga moabot kani ang buwan sa Marso which is the fire prevention. Yes, gahapon nagsugod, no? March 1 gahapon. Mao na akong gipahimangno sa atong buwan bisagkin sa amping ta. Tungod kay niabot na ang buwan sa Marso. Kini Marso mao ang gitawag og fire prevention month. Yes. Kaya na ana hinon ang daghan nga mga pagkabot. Para nga usa sa itong giawag sa itong makaiso na amping ta. Usa na itong pag-amping. Kandila, sa hinungdan dito sa lahog. Kandila, kung maggamit mga nila, kailangan ibutan nimo na sa baso nga inig katumba na ara diha dili mapunta dito sa butang nga masunog. Dali masunog. So mo na mga pahimangno, mga higala, mga kawiwi ha ni Konsehal Francis Espares Ginhawa Dilpin. Ikaduha. Pusporo, dili gyud tagaan og higayonan nga makabot sa mga bata aron magawa. Lighter pusporo. Ikatulo, ang imong pag-charge sa imong mga cellphone, pantay ka na nga ma-overload. Overcharge, bubuto na siya. Kaupat, maong kita, ilabi na diha sa atong pagpangluto, doon ay higayon, mga kaso maritabo. Nagluto ka, nagmantika ka, imong nabiyaan, tungod kay doon ay silingan na kigmaritis nila. Doon na sa idopa dito, nga, uy, tungits na. Tungits, so, sikig maritis. Ang imong mantika, ni kayo, di kaonas kayo.
Ni kaon ang kayo tungod kay kini kung mantika kung sobra na kainit ang kayo mo ang dito mo sunog ang imong kaon. Mo sunog. Nya ikakita nimo ni ulbo na. Maratol din ka. Ikaratol nimo. Isabwag. Isabwag nimo. Mao na. Pero usa na kabutan nga ato ikuha na base sa atong training o orientation sa taga Bureau of Fire Department mao rin nga kung mahitabo man og galing kana importante nga doon na kay tualya na duol diha o niya Bason og tubig. Iitsa nimo sanang kayo nga taha mamatay ra na siya. Bas og tubig, konsehal. Bason og tubig. Bason. Okay? So mo na mga higala, mga kawiwi, no? Nga mga pahimangno ni konsehal Ginhawa Delpin Francis Espares sa nahitabo karon nga mi kailap nga sunog kaganiha pasado alauna diri sa may sitio Sitio Nava. Naba. Di pa to ingon nga sitio Puntod. Yeah, Sitio Nava gyud ang exact location. Sitio Nava gyud. Pangunta na dito Sitio Nava, di naa diha ang kinabag-an sa atong mga badyaw. Diha gyud nagsugod. Diha gyud siya. Sige, salamat kay Dong. Oh, daghan kayong salamat mga kawiwi sa atong pagkaginginabi ni gitagaan tag higayon ini mga orasa buntag sayo pa ana-ana nagalaroy-laroy na ning atong konsehal. No, si konsehal Francis Espares Ginhawa Delpin. Nga ato man ning makita kanunay. Salamat kayo, Joji Widi, media Yes. vlogger. Thank you Iya. kayo sa Daghang kayong salamat. Thank Sige, you kayo. salamat. Okay. May buntag.